Oh, giliw ko. Tama na kita. Sakit kay kukulo, pre. Inita. Pre. Ih, may mo gar, pre. Aka na. Kay dako kay ka, pre. Pagkanindot sa panahon, sama kanindot sa hangin nga mihuros sa akong palibot. Unsa kaong makanta ko, no? Probuyag. Duga-duga ni mga kaungo kay kanta, pero ano yung matilawan ginako, no? Awang tao. Oh, giliw ko. Oh, giliw ko.